gubat batok sa puwersa sa mga Amerikanong sundao nga nisakop sa nasod ug maoy nibanos sa mga kasila sa pag-ulipon sa mga Pilipinhon. Giisip siya nga lokal nga bayani sa lungsod sa Hilongos gumikan sa iyang gipakita nga grabing pagmahal sa kagawasan alang sa mga Hilongosnon gikan sa mga dayo nga mga mananakop. Ingon man ang iyang way kinutuban nga kaisog sa pag-atubang sa tanang mga hagit gisan pa man sa kalupig sa gidaghanon sa iyang mga sakop o sa kalupig nila sa gidaghanon o kalidad sa ilang mga hinigiban sa pagpakigubat. Kana mao gibilin nga legasiya ni Kapitan Kikoy Flordelis. Kapin sa usa ka gatos ka tuig na ang nakalabay human sa pag-ulan niya sa iyang kagalingong kinabuhi sa pagpagbatok sa mga dayo nga mga mananakop. Apan sa linghon pa ang panginaraw ni Kapitan Kikoy, dili siya usa ka bayolente nga matang sa pagkabata. Gani, gihulagway siya nga usa ka well-mannered ug maayo nga pagkamatuto. Sanglit gipatungha siya sa iyang manginikanan sa mga prestihiyoso nga mga tunghaan didto sa dakbayan sa Sugbo. Sigon pa sa mga sugilanon nga hapit tanang maayong hiya sa usa ka batan-ong lalaki ang anaa ni Kapitan Kikoy. Mantigo siya mo patugtog sa daghan nga mga instrumento sa musika. Halas usab siya sa pakigdebate o sa pagbalak. Di usab malupigan ang iyang kahaniti sa pagdibuho ug mga hulagway o yun man ang pagpintal. Nagunasab siya sa akademya sa tanang eskwelahan nga iyang natambungan. Ang hohongihong atol sa iyang panahon mao nga dali ra usab siya nga makadani sa interes sa kababayen-an gumikan sa kaambungan sa iyang panagway dinuyugan sa iyang mga abilidad ug kalantip sa iyang pangisip. Ang kahimtang sa kinabuhi ni Kapitan Kikoy sa wa pa siya mo intra sa kalihukan sa katipunan gihulagway nga hamugaway o inila sa katilingban ang ilang pamilya. Apan gibayaan kining tanan ni Kapitan Kikoy ang kahayahay sa usa ka normal nga kinabuhi ug gibaylo kini niya sa dakong sakripisyo sa pagtago-tago sa pagbakigbisog niya alang sa kagawasan gikan sa mga pagpangabuso sa mga mananakop nga banyaga. Sa pag-intra ni Kapitan Kikoy sa kalihukan sa katipunan, dito unang nasuwayan ang iyang abilidad sa gira sa Iloilo. Ubos sa liderato ni General Lukban. Gikan dito ni uli si Kapitan Kikoy sa lungsod Hilongos o padayon siya sa iyang pagpakigbisog batok sa mga katsila. Ubos na sa liderato ni Major Papa Rios o dinhi na giisa ang iyang ranggo sa pagkakapitan o gitahasan sa revolusyon sa Bagatang Kasadpan nga bahin sa probinsya sa Leyte. Ang grupo ni Kapitan Kikoy gitawag og mga pulahan. Nagbase sila sa bukirang barangay sa Santa Margarita sa lungsod sa Hilongos. Usa sa mga resulta sa kamanggiitan ni Kapitan Kikoy mao nga nikagiw paingon sa dakbayan Sugbo ug sa ubang bahin sa nasod ang mga abusado nga mga katsila nga nagpuyo sa lungsod sa Hilongos ug sa tibuok jurisdiksyon ni Kapitan Kikoy nga gikan sa baybay hangtod sa maasin. Sa tanan nga mga nibarog ug nakigubat sa mga katsila sa lungsod sa Hilongos, si Kapitan Kikoy lamang ang gikaintapan ug gikasilagan pag-ayo sa mga banyaga gumikan sa kadaghan sa mga gwardiya sibil nga nasugamak sa estilo sa pagpakigubat ni Kapitan Kikoy nga tira dayong dagan ug dili magdugay sa pagpakigsinukliay ug bala sa iyang kontra. Sa laktod, guerrilla warfare ang gigamit ni Kapitan Kikoy nga niresulta sa pagkamatay sa daghang mga gwardiya sibil hangtod sa ilang pagbiya sa nasod ngadtong 1889. Atol sa pagbanos sa mga Amerikanong sundao sa pagsakop sa nasod, subli nga nitukad si Kapitan Kikoy sa bukirang barangay sa Santa Rita kuyog sa iyang mga insurrektos og subli silang ni alsa og armas batok sa mga banyaga. Ang mga Amerikanong sundao nihulagway ni Kapitan Kikoy nga usa ka idlas og dangog pashalwan. Sanglit bisan pa sa makapilan nila siya hapit na gyud nga masignit. Apan sa kalit lang mahanaw daw buwa si Kapitan Kikoy sa iyang gikahimutangan og makaikyas gikan sa kamot sa mga Amerikano. Giingon nga adunay anting-anting nga gigamit si Kapitan Kikoy. Matod pa nga usa ka payong ang iyang anting-anting. Iya lamang kining ibukad sa gayon nga maapiki ang iyang kahimtang ug mahanaw siya daw buwa ug makaikyas gikan sa iyang mga kontra. Sa kaidlas ni Kapitan Kikoy
nisangko yun sa pag-ulbo sa grabing kasuko sa mga Amerikanong sundao nga naghuwis di kutsilyo ang mga banyaga sa tibuok lungsod sa Ilongos o gidaoban pagyud nila og naugdaw ang simbahang Katoliko sa lungsod. Gumikan sa way bisan usa sa mga hilongos nun ang nitug-an kun asa si Kapitan Kikoy. Apan bisan pa man sa iyang kaidlas o kadangog, nahog gyapon siya sa kamot sa mga banyaga. Kinihuman nga ang usa sa iyang mga sinaligan sa kaliukan ang nibudhi kaniya og nahaylo sa gipatong nga ganti sa ulo ni Kapitan Kikoy. Gumikan sa maong pagbudhi, gibanhigan sa mga Amerikanong sundao ang grupo ni Kapitan Kikoy nga nikanaog gikan sa ilang kampo sa bukid. Sumapas kasaysayan nga sa pagsibaw sa sipa nga buto sa armas de fuego, giingong naigo si Kapitan Kikoy sa iyang dughan ug natagak kini sa iyang gisakyan nga kabayo nga puti. Samtang nialibuag sa pagpanagan ang pipila sa iyang mga kaubanan, nyatong higayuna, biniyaan si Kapitan Kikoy nga naghigda sa yuta o samaran. Gialayrungan sa mga Amerikanong sundao si Kapitan Kikoy. Apan, wa sa iyang plano ang magpadakop ng buhi sa mga Amerikanong sundao. Bisan pa sa samad pinusilan nga iyang naangkon, nibunot siya sa iyang armas de fuego o nibaw sa pagpusil ngadto sa mga kontra. Apan, sa kalimitado sa iyang mga bala, pipila lamang sa iyang mga kontra ang iyang naigo. Pero wa mohunong si Kapitan Kikoy sa iyang pagsukol. Nikuha siya sa iyang laing hinigiban nga sundang o gipanigbas niya sila kutob sa moduol nga mga sundao hangtod nga nahotdan siya kusog gumikan sa kadaghan na usab sa mga samad pinusilan nga iyang naangkon hangtod nga lambugtuan siya sa iyang ginhawa didto sa Barangay Concepcion sa lungsod sa Ilongos, Disyembre 29, 1901. Sa kadako sa kasuko sa mga Amerikanong sundao ni Kapitan Kikoy, giingon nga gikan sa dapit nga iyang gikamatyan sa Barangay Concepcion. Gigapos nila ang iyang duha ka mga tiil o gihikot ang pikas tumoy sa pisi sa usa ka kabayo. O gikan sa Barangay Concepcion, giguyod sa kabayo ang patayng lawas ni Kapitan Kikoy hangtod sa plaza sa lungsod sa Ilongos. Kapin kung kuwang 7 ka kilometro nga naguyod ang patayng lawas ni Kapitan Kikoy. O pag-abot din sa plaza sa lungsod, wa pahilabti sa mga banyagang Amerikanong sundao ang patayng lawas niya, bisan pa man sa iyang mga pamilya. O gipabilin kini nga makita sa publiko sud sa tulok adlaw. Ang tuyo sa mga Amerikanong sundao mao ang pagtisok og kahadlok sa dughan sa mga hilongos noon aron nga di na sila musukol pa ngadto sa mga Amerikanong sundao ug undangon na nila ang ilang pagrebelde sa mga Amerikano. Hangtod karon, way nasayod kun hain gyud ang eksakto nga dapit nga gilubngan sa mga Amerikanong sundao sa patayng lawas ni Kapitan Kikoy. Usa sa mga gituohan nga gilubngan sa iyang patayng lawas mao ang bakante nga luna sa kilid nga bahin sa kapanaryo sa simbahang Katoliko sa lungsod Ilongos. Bisan pa man sa bangis nga kamatayon nga nihaguman ni Kapitan Kikoy sa kamot sa mga Amerikanong sundao, wa kini makapaong sa kainit sa mga Ilongos noon sa pag-angkon sa kagawasan. Hinoon, nagapaturok ang iyang kamatayon sa dugang pangkaisog sa iyang mga kaubanan sa pagsukol sa mga banyaga. Agig paghandom sa legasiyang gibilin ni Kapitan Kikoy, ang Kalye San Antonio, ang gipahilungod nga kalye alang kaniya o karon gitawag kini og Captain Francisco Flor de Lis Street. Barangay Concepcion. Sigon pa sa mga katigulangan nga way maisip nga klaro nga mga lumulupyo ang maong dapit kaniadto, sanglit matod pa nila sagad sa mga Pinoy-anan kaniadto nagkatag. Adunay mga panimay nga naa sa sud sa kalasangan. Apan kasagaran sa mga residente anaan nakulukar sa duol sa Lagnason. Gumikan sa ang Lagnason mao ang nahimo kaniadto nila nga agianan kun motugbong sila sa lungsod sa Ilongos, sanglit wa pay kalsada gikan og paingon sa maong lugar. Sa pag-abot sa mga Amerikanong sundao niadtong 1898, nahimuan og kalsada gikan sa lungsod sa Ilongos paingon sa gitawag nila kaniadto og bag-ong lungsod nga karon mao ang Barangay Concepcion. Gumikan sa pagrebelde ni Kapitan Kikoy ug mga kaubanan niini nga mga insurektos nga tuwa nagbase sa bukirang bahin sa karon gitawag og Barangay Santa Margarita. Mao nga gihimo nila ang maong kalsada
aron nga dali silang magadagan paingon dool sa kampo ni Kapitan Kikoy ug gani naghimo pa ang mga Amerikanong sundao og trinchera o gihimo nilang base militar. Ang karon mao ang Purok 4 sa bag-ong lungsod o konsepsyon sa kasamtangang panahon. Atol sa pag-okupar sa mga Amerikanong sundao, o sa kadlaw niya na pasado alas 3 sa kahaponon, matud pas katigulangan nga giatake nila ni Kapitan Kikoy ang trinchera sa mga Amerikano ug diin nalupig nila ang mga banyaga. Gumikan sa nakalitan ang mga banyaga sa pag-atake sa grupo nila ni Kapitan Kikoy. Apan wa magdugay, niabot sab ang bagang duot sa grupo sa mga Amerikanong sundao nga niresponde sa gihimong pagmangatake sa grupo sa mga rebelde. Apan pag-abot pa nila dito sa maong trinchera sa bagong lungsod, wa na sila naabtan pa nga Kapitan Kikoy. Sanglit, dali usab nga nakasibat ang pundok sa mga rebelde sa dihang ilang nakita nga nagpadung na sa trinchera sa bagong lungsod ang grupo sa mga Amerikanong sundao. Mao na lay naabtan sa mga banyaga ang nagpasad nga mga kinan-an ug ang dakong kawa nga maoy gilutuan sa mga rebelde sud mismo sa trinchera sa mga Amerikano. Sa kasuko sa mga mananakop sa gihimo sa mga rebelde sa ilang base militar, gidauban sa mga banyaga ang tanang mga panimay, magagmay man o dagko, kutob sa ilang makita, nahurot sa pagpangaog daw ang kabalayan sa bagong lungsod. Naghilak na lamang taon nga nagsudong ang mga lumulupyo sa nagdilaab nilang mga panimay, samtang nagpaantaw sila sa bukid sa barangay Paa ug sa Siginon. Hapit tanang residente niya itong higayuna, tapot lamas lamang taon. O pagkahuman sa sunog, nanghagdaw na lamang sila sa mga butang nga wa mapil pagkasunog sa ilang mga nagdilaab nga mga panimay. Sa tuig 1936, niabot ang usa ka Mr. Babcock, nga usa ka Amerikanho nga magtutudlo, ug diin gimando niini ngadto ni Teniente del Barrio Gil Losada sa pagpangita sa mga utlanan sa yuta nga gidonar sa usa ka pamilya sa bagong lungsod nga alang sa katukuran sa eskwelahan. Nasayran ni Teniente del Barrio Gil Losada nga sud sa yuta nga gidonar alang sa eskwelahan, adunay pipila ka mga pamilya ang nanimuyo niini. Gimando gidayon ni Mr. Babcock nga palayason ang mga pamilya gikan sa yuta nga alang sa eskwelahan. Og human nga gipalayas ang maong mga pamilya sud sa yuta sa eskwelahan, wa pagyud mahuman ang ilang kalbaryo. Sanglit gipatawag sila ni Mr. Babcock o gipaapil sa pugsanon nga trabaho sa katukuran sa eskwelahan sa bagong lungsod. Way nahimo ang mga tao niadto gawa sa pagbagulbo lamang o pagtuman sa maong kamanduan. Pag-abot sa tuig 1938, sugod na nga gihimo ang nakadaiyang kalsada sud sa bagong lungsod. Ang daan gikan sa lungsod sa Ilongos paingon sa baryo gitawag og Inocentes Villaflor Street. Sanglit atol sa iyang panahon natapos ang kalsada paingon og gikan sa Ilongos. Nahimo sab ang irrigation system sa maong dapit nga hangtod karon napahimuslan pa sa mga tao ug ingon man ang katukuran sa kapilya sa barangay. Sa pagtapos sa ikaduhang gubat sa kalibutan, sugod na nga nilagsik ang lokal nga ekonomiya sa maong lugar ug diin sagad sa mga tartanilya kaniadto nga maoy muhatod og mukuha sa mga negosyante nga namaligya anha mag-istambay sa Purok 4. Ang Purok 4 mo'y nahimong sentro sa komersyo sa maong dapit ug diin ang magtiayon nga gikan sa barangay Makinhas sa Dakbayan sa Baybay maoy nag-unang negosyante sa maong panahon. Ug gumikan niini gitawag ang Purok 4 nga Makinhas. Ang Purok 4 lamang ang gipasabot sa tawag nga Makinhas ug dili ang kitibuk-an sa baryo. Sanglit ang opisyal nga pangan sa barangay nga natala sa talaan sa gobyerno mao man ang santos nga patron niini sa baryo nga Immaculada Concepcion o Barangay Concepcion. Apan sagad mga tao kaniadto motawag sa kinibuk-ang baryo nga Barangay Makinhas. Sa tuig 1951, nahurot sa pagkagayot ang tanang kabtangan ug daghan sa mga lumulupyo sa Barangay Concepcion ang nangamatay ug daghan sab ang hangtod karon wa pagyapon igkita
Gumikan sa distroso nga bagyo nga Ami nga nilunop sa dakong bahin sa katibukan sa lungsod sa Hilongos ug ang Barangay Concepcion anaaman sa daplin sa Salog, wa sila makalihay sa gihatod nga dakong kadaot sa maong katalagman. Taliwa sa tanang mga pagsuway nga nahiaguman ug nagian sa Barangay Concepcion. Ang mga lumulupyo niini sukad kaniadto hangtod karon pabiling lig-on sa ilang pakigbisog sa kinabuhi ug nga karon ang Barangay Concepcion mao ang nag-una nga barangay sa lungsod sa Ilongos nga labing malambuon ug adunay lagsik nga ekonomiya. Sa kasamtangan, ang barangay gipamunuan sa lig-on nga haligi sa ilang katilingban nga mao si Kapitan Crispin Fulache o mas na ila sa tawag sa mga taga Barangay Concepcion nga si Mano Ipin. Si Kapitan Dionisio Icto Bilbar o mas na ila kaniadto sa mga Hilongos nun sa tawag nga Kapitan Icto, ang labing una nga formal nga napatik sa kasaysayan sa lungsod sa Hilongos nga municipal president o mayor sa kasamtangan nga panahon. Gitudlo siya sa mga mananakop nga mga Amerikano nga municipal president niya tong 1904 ngadto na sa 1905. Apan dili ingon ni ana kasayon ang naagian ni Kapitan Icto. Sa wa pa siya matudlo nga municipal president sa mga Amerikano, siya ang sinaligan sa banggiitang bayani sa lungsod sa Hilongos nga si Kapitan Francisco Kikoy Flordelis. Giisip nga siya ang tuong kamot ni Kapitan Kikoy sukad pa sa ilang pagpakibisog batok sa mga katsila o sa ilang pagpagigubat sa panahon sa pagsakop sa mga banyagang Amerikanong sundao sa lungsod sa Hilongos nitong 1889. Human nga nagmalampuson ang mga banyagang Amerikano sa pagpatay sa gikaintapan nga bayani sa lungsod sa Hilongos nga si Kapitan Kikoy Flordelis nitong tuig 1901. Wa mapaong ang kainit sa mga Hilongos noon sa pagpangita sa kagawasan gikan sa mga kamot sa mga banyagang mananakop. Bisan pa man sa gipakita sa mga Amerikanong sundao nga linuog nga pagpatay ni Kapitan Kikoy, apan ang iyang sinaligan nga si Kapitan Icto Bilbar, wa gyud batia og bisan gamayng kalisang at tubangan sa mga banyaga. Siya maoy ni Bano sa paghupot sa rinda sa revolusyonaryong kalihukan sa lungsod, taliwa sa kagamayra sa ilang mga sakop o kalupig sa ilang mga hinigiban, itandi sa mga modernong armas sa mga Amerikano. Sa pagkasayod sa mga Amerikano nga si Kapitan Icto ang nibano sa pagtimon sa liderato sa mga insurrektos. Makapila kahigayon kini nga gihaylo sa bisan unsa na lamang nga butang, kabtangan o posisyon sa gobyerno. Aron lamang nga undango na niini ang gipanguluhan nga pagrebilde batok sa mga Amerikano. Apan si Kapitan Icto Bilbar ang nagpabiling tig-ah nga nitamod sa gibarugan sa iyang gitahod nga leader kaniadto nga si Kapitan Kikoy nga makigbisog alang sa kagawasan gikan sa mga kamot sa mga banyagang mananakop. Gumikan niini, gipadayon ni Kapitan Icto Bilbar ang nasugdan nga pagpakigbaka ni Kapitan Kikoy Flordelis. Apan, sama sa nihaguman ni Kapitan Kikoy, si Kapitan Icto Bilbar usab na biktima sa usa ka mabudhion niya nga kauban sa kalihukan. Gibanhigan si Kapitan Icto Bilbar sa mga Amerikanong sundao ug sama ni Kapitan Kikoy, way plano nga magpadakop nga buhi si Kapitan Icto Bilbar. Bisan pa man og samaran na kini sa nakadaiyang bahin sa iyang lawas, apan iya pagyapong gihulbot ang iyang pistola o gipamusil niya ang mga Amerikanong sundao. Og sa dihang nahurot na ang iyang mga bala, iyang gibunlot ang iyang sunda nga gitakin sa kilid og nakigtinigbasay kini sa mga banyagang sundao. Bisan naman sa iyang naangkon nga mga samat pinusilan sa nakadaiyang bahin sa iyang kalawasan. Giingon nga nakapatay sab og pipila ka mga Amerikanong sundao si Kapitan Icto taliwa sa iyang kahimtang nga samaron hangtod nga nahutdan siya og kusog og nalupig yun siya sa mga banyaga. Apan sa kuhi sa kapalaran ni Kapitan Kikoy, wa siya tiwasi og patay sa mga Amerikanong sundao. Hinoon, sa pagkakita sa mga banyaga sa iyang kahimtang nga wa nay kusog nga ikasukol og naputos na mga samad pinusilan dinonggaban og naputos bunog ang iyang kalawasan, gipatambalan kini sa mga Amerikanong sundao hangtod nga naayo o nakabaton pagbalik si Kapitan Icto og kusog sa iyang lawas. Sigon pas kasaysayan nga wa mahiagumi ni Kapitan Icto Bilbar ang kapalaran nga naangkon ni Kapitan Kikoy nga linuog ng gipatay, sanglit
Nakita man sa mga Amerikanong sundao ang grabing dedikasyon o kaisog ni Kapitan Ikto sa paglaban alang sa kagawasan sa mga hilungos nun gikan sa pagpanakop. Ilang nakita ang samang kaisog ug ang way pagpanumbaling sa ilang kagulingong kinabuhi ni Kapitan Kiko Flores sa gipakita ni Kapitan Ikto Bilbar. Alang lang yun sa kagawasan sa hilungos ug nakaamgo ang mga banyagang Amerikano nga usa kini sa mga mithi sa maayong leader hinungdan nga wa nila siya patya o gitudlo pa hinoon nga maoy labing unang hilungos nun sa kasaysayan nga formal nga nahimong municipal president sa lungsod sa Hilongos o mayor sa kasamtangan nga panahon. Nyatong dekada 90 atol sa pag-usab sa mga pangan sa mga kalye sa lungsod sa Hilongos, ang kalye Santa Barbara kung asa karon nahimutang ang Lulalos Bake Shop mao ang kalye nga gipahinungod sa kamabayanihon nga buhat ni Kapitan Dionisio Ikto Bilbar. Ang dedikasyon, pagmahal sa lungsod ug ang way talaw nga paglaban alang sa kabulahanan sa kinamag-an nagipakita ni Kapitan Ikto Bilbar mo'y usa sa mga mithi nga angay ug matarong lamang nga panaminan sa mga bag-ong henerasyon karon sa mga hilongos nun. Barangay Santa Margarita, usa sa mga bukiran nga barangay sa lungsod sa Hilongos. Sa kakaraanan, ang pangaan niini dili pa Barangay Santa Margarita, kundili gitawag kini kaniadto og Barangay Pulta. Gikan sa duha ka mga higanti nga mga bato nga giagian sa tubig sa Salog River, nga daw mga pultahan sa tubig. Hinungdan nga gitawag kini kaniadto og Barangay Pulta hangtod sa pipila ka tuig human sa kaduhang gubat sa kalibutan. Matod sa mga sugilanon sa Katigulangan nga ang Barangay Pulta mao ang dangpanan o taguanan sa mga tao nga nagrebilde sa gobyerno sukad pa sa panahon sa mga katsila o sa pag-okupar usab sa mga Amerikanong sundao sa nasod hangtod na sa pag-ulbo sa kaduhang gubat sa kalibutan o diin gisakop sab ang lungsod sa Hilongos sa mga banyagang Hapones. Ang grupo ni Kapitan Kikoy Flores og mga insurektos ang unang napatik sa kasaysayan nga nagkuta sa Barangay Pulta atol sa ilang pagrebilde sa mga katsila o subli sab sila nga ni saka sa kampo sa Barangay Pulta sa ilang pagsukol sa mga banyagang Amerikano. Sigon pa sa mga sugilanon nga kaniadto sa pagkampo nila ni Kapitan Kikoy sa Barangay Pulta, giingon nga magbaon sila og daghang mga pagkaon nga gipang preserbar sama sa buwad ug uyap nga isod nila sa mga banga ug mga tadyaw aron nga aduna sila makonsumo dito sa bukid. Sanglit dili sila makasayon-sayon sa paglugsong sa lungsod sa Hilongos aron sa pagpalit og mga konporme nga ilang panginahanglanon. Gipili nila ang Barangay Pulta nga maoy pahimutangan sa ilang kampo gumikan sa strategic location ini ug ang terrain sa maong dapit haom kaayo sa pagbanhig sa mga kontra kung sila mupugos gyud sa pagsulong sa kampo sa mga rebelde. O ingon man, daghan sila kalutsan kung ugaling magmalamposon ang makontra sa pagsud sa ilang kampo. Bisan pa man sa pagkamatay na ni Kapitan Kikoy nitong 1901, ang nipuli nga leader sa mga hilongos ng insurektos nga si Kapitan Dionisio Ikto Bilbar, wa mubiya sa kampo sa Barangay Pulta hangtod nga natapos ang ilang pagigbisog batok sa mga banyagang mananakop. Atol sab sa pag-ulbo sa kaduhang gubat sa kalibutan nitong 1942, sila si Mayor Melquiades Flores ug mga kaubanan dito sab sa Barangay Pulta dagan human nga gihasi ang lungsod sa Hilongos sa mga banyagang Hapones. Kuyog sa mga gerilya ang grupo ni Melquiades ang padayon nga nisukol sa mga Hapon bisan pas kagamay ra nila ug sa kalupig sa ilang mga hinagiban kontra sa mga mas moderno nga mga armas sa mga Hapon hangtod nga natapos ang gubat nitong tuig 1945. O kanyatong hinapos nga bahin sa dekada 80 ngadto na sa sayong bahin sa dekada 90. Nahasol sab ang mga residente dito gumikan sa presensya sa mga rebuilding komunista nga NPA nga naglatas-lata sa kabukiran agi sa Barangay Santa Rita ngadto na sa Barangay Utanan, Kakao ug uban pang mga hilit nga mga lugar sa kabukiran sa lungsod sa Hilongos.
Base sa record sa kasaysayan sa barangay nga si Manuel Manicar ang nibarog nga unang leader sa pipila lamang ka mga tao kaniadto nga nagpuyo dito sa barangay Pulta human sa kaduhang gubat sa kalibutan. Suma pa nga bisan pa man og nagmalinaw na ang tibuok katilingban human nga nilayas ang mga Hapon sa lungsod sa Ilongos. Apan dito sa mga bukirang barangay sa lungsod padayong gihasol sa kasamok. Sanglit, daghan sa mga lumulupyo ang dali ra nga mudangop sa hinagiban, bisan pa man sa mga ginagmay lamang nga mga buruka nga musangko gyud sa dugoong panghitabo. Sama na lang nga sa mga hitabo sa barangay Bagong Bayan, nga kaniadto ni sangko gyud sa paghingan sa mga barangay, sa barangay Hinayaan, gumikan sa maghilak ang usa ka semana kun way hayaon sa ilang lugar. Nga mauusap ang nadangatan sa barangay Pulta. Apan sa paglabay sa pipila ka tuigan, hinay-hinay na nga nautro ang taras sa mga lumulupyo sa kabukiran. Og nalamdagan na ang ilang mga hunahuna nga dili mada sa hinagiban ang pagsulbad sa mga kasungian. Sa dekada 30, gikan sa pangan sa barangay Pulta, nagkauyon ang mga residente dito nga utrohon nila ang pangan sa ilang baryo. Nahukman nila nga ihingan pahinungod sa ilang santos kapatron ang pangan sa ilang barangay nga si Santa Margarita di Cassia. Samtang nibarog ang unang tunghaan sa barangay Santa Margarita niadtong 1940. Sanglit, gipaningkamutan gyud kini sa mga residente nga mapabarog aron nga di na magkalisod pa sa pagtambong sa pag-eskwela ang kabataan nga adto pa motungha sa barangay Bagong Lungsod o barangay Concepcion karon ug isakay pa nila kaniadto sa mga kabayo, kabaw o bisan unsang hayop nga makaguyod og balsa ug ila pang subayon ang perteng lisod na kahimtang sa pagbiyahe matag adlaw gumikan sa kawad-on sa klaro kalsada sa naasoy nga mga bukirang barangay labi pa kung mag-uwan. Hangtod nga nisunod ang pagtukod sa usa ka tunghaan sa high school niadtong 1977. Og dugang pang mga infrastruktura sa gobyerno ang gipahimutang sa barangay sama sa health center, barangay hall o uban pa. Sa pagkakaron, ang bukirang barangay sa Santa Margarita ang usa sa mga bukirang barangay nga malambuon, sanglit, dili naman lisod ang transportasyon sa dakong bahin sa kabukiran sa lungsod sa Ilongos. Gumikan sa simentado na ang daghang kadalanan sa kabukiran. Ang barangay Santa Margarita sa pagkaroon gipanguluhan sa ligong haligi silang katilingban ang ilang amahan sa barangay nga si Kapitan Honorio Sorita. Mabuhi ang mga hilumosnon. Hilumosnong mithi. Paghanduraw sa atong kagahapon. This is the Information Hub, soaring higher in the airwaves. This is 93.5 Marian FM. Hilongos Aggregates. Magtukod ka wa ubay, tamakanan ba imong yuta kay na lupa? Ay nagabala ka parts, punta ka dayon ang Hilongos Aggregates. Paspas sila nga motomod sa inyong mga panahanglanon sa construction. Ano na sila wash sand, screen sand, 3/4, 3/8, G1, ready mix, boulders, ug uban pa. Hilongos Aggregates. Makontak sila sa numero nga 0915-5952-608 o di ba kaha sa 0949-5722-708. Hilongos Aggregates sa panginahanglanon sa construction. Ang Hilongos Aggregates, ano na sab sila'y ready mix concrete. Hilongos Aggregates. Limpyo ang karne sa baka, kabaw, manok, baboy, processed foods, mga sangkap sa imong paboritong putahe, grocery, umiara ang gikinahanglan sa imong family. Renren and Josel, Meat Shop and Grocery. Meat perfection every time. Ang Renren and Josel Meat Shop and Grocery, ano na ituto ka mga sangang tindahan nga sayon kayong turon, anaa sa karnihan sa merkado publiko. Nausap sila sa Civil Quino Street sa eskina sa Calvi Canonay, o ingon man sa Army Flatsi Street sa eskina sa Cabidal. Samtang kompleto sab sa tanang mga panginahanglanon sa kusina. Ang ilang tindahan sa Dan Juan Luna sa lungsod sa Bato. Ang Renren and Josel Meat Shop and Grocery gipadagan ubos sa landong sa RJTN Corporation. Alang sa healthy o happy nga family, adto mata sa Renren and Josel Meat Shop and Grocery. Meat perfection every time.
Kung sa'yo sa kabangtagon mangita tagpainit sa Lola Luz mamalit lambian barato puso init daling na adonata Lola Luz garantisado yun nga lamian Lola Luz sigurado yung sustansyado Lola Luz among gidalit ang inyong paborito Lola Luz absolutely delicious kung ang init nga pan ang atong gikinahanglan sa Lola Luz mamalit Monay pandesal, Frances Elorde og cheese bread daling na ato na ta Lola Luz garantisado gyud nga lamian Lola Luz sigurado yung sustansyado Lola Luz among gidalit ang inyong paborito Lola Luz absolutely delicious absolutely delicious absolutely delicious Hillary Department Store, abunda sa bisan unsa nga mga matang sa panginhanglanon sa panimay, lapad nga kapilian sa grocery, di kalidad nga mga appliances, mga sinina ni kuya ug ni baby naasab, ug uban pang mga gikinhanglan sa panimay, sa eskwela, sa trabaho ug sa inyong pagpagwapa o pagpagwapo. Ang Hillary Department Store nagtanyag sab sa wholesale ug retail nga presyo alang sa ilang mga produkto. Alang sa inyong mga pangutana o mga pagsusi, kontak ka lamang palihog ang Hillary Department Store. Tinagay sa cellphone number nga 0917-157-4032 o sa landline number nga 567-8015. Muatiman sa inyong mga panginahanglanon ang mga buutan o maabi-abihon nila nga mga staff. Busa, unsa pa imong ipaabot. Adto na ta sa Hillary Department Store nga anaa nahimutang sa CV Aquino Street, sakop sa Barangay Sentral sa lungsod sa Hilongos. Hillary Department Store. Nangita kag hamugaway nga mga uniforme sa bisan unsa nga sports, top of the line nga mga materyales. Disenyo nga ipahaom sa unsa inyong gusto. Adto lang ang tinubdan sa dekalidad nga sports and activity apparel. A&A Sportswear. A&A Sportswear. Nagtanyag sila sa customized nga mga uniforme sa basketball, volleyball, polo shirts, PE uniforms, events o activity shirts, o dibakha, organizations and club shirts. Depende sa unsa imong gusto nga estilo. Aw naa kayo. A&A Sportswear. A&A Sportswear. Ato lang ang ilang buhatan sa Barangay San Juan. Liko lang sa tuo, unahan gamay gikan sa kapilya sa Barangay San Juan. A&A Sportswear. Alang sa inyong mga pangutana, tawaga ang numero nga 0992-610-089. O gusto kag mga sample sa ilang mga gama, i-follow lang ang Facebook page nga A&A Sportswear. Napamatud-an na nga di kalidad nga mga sports and activity apparel. A&A Sportswear. A&A Sportswear. A&A Sportswear. Nagginahanglan ka ba og abono sa yuta? Mga pesticide, binhi sa inyong mga pananom? Ayaw nagpangita og lain pa kay aniya na ang inyong sayon kayong kadangpan ang Planters Marketing. Planters Marketing. Bisitahan lang palihog ang ilang tindahan nga anaa nahimutang sa Dan RV Villaflores sa lungsod sa Ilongos. Alang sa inyong kasayon o kasayuran, ingon man mga pangutana, ayaw kaikog sa pagkontak sa numero nga 0935-923-9310. Ang Planters Marketing giduma sa Batan-ong magpapatigayon nga si Bongbong Ong. Planters Marketing. Amaras Pharmacy. Aniya na ang parmasya nga kadangpan sa mga nabagno sa kawadon nga mga kaigsuonan kinsa nangita in taon og alibyo sa gihambin nila nga mga balatian. Amaras Pharmacy. Ana nahimutang sa New Public Market sa lungsod sa Ilongos, likod nga bahin sa terminal dool sa Gaisano. Amaras Pharmacy. Hitsa sa mga tambal sa nagkadaiyang mga sakit, lakip na mga maintenance na medisina sa mga senior citizen. Sa presyo nga kaya, gaan ug pangmasa ra kayo. Amaras Pharmacy. May mo makontak ang ilang maabi-abihon nga mga staff sa numero nga
0917-244-9887. Sa tambal og maintenance nga panginhanglan, Amaras Pharmacy, imong madang Game Day Threads. Your ultimate game day gear, designed for the win. From the stands to the field, we've got you covered with custom apparel that combines comfort, style, and passion. Look and feel like a champion with Game Day Threads. You may visit our hub located at Door 2, second floor, RBVO Building, RV Flache Street, Central Poblacion, Hilongos, Leyte. Or you can contact them at 0975-346-6112 or through their email address, it's gameday88@gmail.com. Get your Game Day Threads jersey today and shine like a champ. Game Day Threads, Hilongos. Na problema ka sa mahal nga bayron sa kuryente? Ni ay alternatibo sa imong problema permi. Solar power sa Sunmax Solar. Sunmax Solar, ang kompanya nga adunay respetado nga reputasyon sa dekalidad nga serbisyo dito sa Dakbayan, Sugbo. Sunmax Solar Engineering and Services. Nagtanyag sa mga modernong teknolohiya sa solar power sama sa energy audit, solar design, installation of home and business inspection. Sunmax Solar Engineering and Services. Alang sa inyong mga pangutana, bahin sa bagong teknolohiya sa solar power, padangati og mensahe o tawagi ang numero nga 0967-140-5522. Makita sab sa ilang Facebook page nga Sunmax Solar Engineering and Services ang ilang mga nagkadaiyang mga proyekto sa mga higante nga mga kompanya sa Dakbayan, Sugbo. Ana sila nagbase sa Dan RB Fulache, doon sa Ilan sa Salog Bridge sa Sir Dan's Residence. Andam og tagana ang managing partner sa Sunmax Solar nga si Stephen Kausapin sa pagpasabot kaninyo labot sa kadako sa inyong masave sa inyong budget sa inyong bayronon sa kuryente matagbuan gumikan sa solar power. Kung sa may mong ipaabot, kontak ka na ang Sunmax Solar. Pioneering in information distribution in town, soaring higher into the airwaves. 93.5 Marian FM. This is the Pioneer Information Hub in town, 93.5 Marian FM. Soaring high in delivering your daily dose of information, music, and entertainment. This is 93.5 Marian FM. Soaring higher into the airwaves. Broadcasting from the heart of your awesome and amazing town of Hilongos, soaring higher, 93.5 Marian FM. Broadcasting live from the heart of Hilongos, this is 93.5 Marian FM. Hilongos Aggregates. Magtukod ka maubay, tamakanan ba yung yuta ka na lupa? Ay nagkabala ka parts, punta ka dayon ang Hilongos Aggregates. Paspas sila nga mutumod sa inyong mga pahinanglanon sa construction. Ano na sila wash sand, screen sand, 3-4, 3-8, G1, ready mix, boulders, ug uban pa. Hilongos Aggregates. Makontak sila sa numero nga 0915-5952-608 o di pa kaha sa 0949-57 22708. Hilongos Aggregates sa panginahanglanon sa construction. Ang Hilongos Aggregates, aduna sab sila'y ready mix concrete. Hilongos Aggregates. Limpyo ang karni sa baka, kabaw, manok, baboy, processed foods, mga sangkap sa imong paboritong putahe, grocery, umiara ang gikinahanglan sa imong family. Renren and Josel, Meat Shop and Grocery. Meat perfection every time. Ang Renren and Josel Meat Shop and Grocery, adunay tutok ka mga sangang tindahan nga sayon kayong turon anaa sa karnihan sa merkado publiko. Naosab sila sa Civil Quino Street sa eskina sa Calvi Canonay ug ingon man sa Army Flache Street sa eskina sa Cabidal. Samtang kompleto sab sa tanang mga panginahanglanon sa kusina. Ang ilang tindahan sa Dan Juan Luna sa lungsod sa Bato. Ang Renren and Josel Meat Shop and Grocery gipadagan ubos sa landong sa RJTN Corporation. Alang sa healthy ug happy nga family, adto mata sa Renren and Josel Meat Shop and Grocery. Meat perfection every time. This is the Information Hub, soaring higher in the airwaves. This is 93.5 Marian FM.
Ang takna sa 93.5 Marion FM. Alas 10:11. Hilongos atong lungsod. Tulumanon nga nahimugso sa bugtong tuyo ug tumong nga idiga ang kamatuuran ngadto sa katawhan. Hilongos atong lungsod. Way lipod-lipod nga mutandog sa mga hiskutanan nga may kalambigitan ang kinabag-an. Hilongos atong lungsod. Muhiklad sa mga labing labas nga kasayuran, impormasyon ug update sa mahaltang lungsod. Hilongos atong lungsod. Duyugi ang inyong amigo sa kahanginan, Najib Montera Cubio. Nakita mo ba ang kalahian? Natagamtam mo na ba? Ay gala, kumusta? Og maadong good morning na po, Dilongos! Ang ating nagsubukan Welcome, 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 welcome! Sa lain na sa dito pa nag-uban sa Tulumanon. Ang inyong Tulumanon. Hilongos sa tulungsod, mga igsoon. Hilongos atong lungsod. Surhay hilungos, iba tayo ng imong paglupad-lupad. Sangaan sa kitibukan nga puwersa. Sa 93.5 Marion FM. Sangaan sa pinanggaon, maghihunahunahon yung pangabaga sa Bansa Lungsod sa Hilongos. Vice Mayor Albert Bintong Villahermosa. Sangaan sa itong buutan nga man sa Lungsod sa Hilongos. Mayor Manuel Linlin Villahermosa. Sa gihapon, kini niyo po sa kalagad sa kanginan. Ang ito amigo nga way paglubot. Ang ito amigong bungoton na Montera Cubio. Makigdoyo kiminangga. Hangtod ta kanang kuntop alas 11 ang takna ni ining kabuntagon. Nang imong paglupad-lupad. Surhay Kabuntagon kay Sora Hilongos na rin adlaw mga igalang nga Sabado. Sana all Bado. Adlaw Sabado igsoon ko. Pizza 3 na oy sa buwan mga igala sa Enero toy 2026. Surhay hilungos. Kumusta to mga soki nga mga tigpaminaw? Manginaw to nga nakamudya karos na piskay kadasi ki magkamaya. Nito pa nag-uban mga igala sa Tulumanon ang inyong Tulumanon. Hilongos sa tulungsod mga igsoon. Hilongos atong lungsod. Mga good morning mo na boss Aton. Ang atong amigong konsihel nga dakog aba. Good morning boss Aton. Ma'am Livina og sa imong kabataan diha mga good morning. Agas na si Inzo boss. Iba tayo ng imong paglupad. Agas ng grade mo boss. Surhay hilungos. Happy birthday ka na, amigo Inoy. Kapasing nag-birthday ka, boss Inoy. No, lipat na. Teka, ako na rin ko. Larang ang tiyampaw. Huwag pala mahugas siya ang platito kay umiagas. Tabla pa'y naputlan. Good morning, yun na. Boss Anton. Architect Ruel Tuyan, good morning. Happy New Year, Architect. Surhay hilungos. Iba tayo ng imong paglupad-lupad. Migo nga way paglubad. Ako ba itong Migo? Way nilubad. Puti man, puti. Sa paglubad na puti. Puti man lagi. Lubad na puti. Di man. Ito nga piki ni Nagana na.
ipadayon Good morning na, Pastor Eduardo Ibanez. Suray Ilongos, Suray Ilongos, Suray Ilongos. Hilungos atong lungsod. Good morning na, Pastor Eduardo Ibanez. Maton pa rin ako. Happy New Year, tanang hilungos nun. Og sa akong idol, Manila Boy. Iapiti na po. Pastilan. Oy, kamusta mo, karubuntaga? Ha? Ang atong mga kaigsunan nga mga nanrabaho yung taon sa lagyo nga mga dapit, na. Hinay-hinay na yung taon sila dagoy-doy. Oh, hinay-hinay na po sila mga gala og back to reality. Oh, kay sa ako pag aninaw diri sa among tugkaran, agianan man to di padong dito sa pantalan. Oh, wa na ang mga rakal nagkuan oy, nagbaguod ang mga rakal og pasan sa mga pasahero. Oh. Dako katawa ra mga tag-isig barko. Palit ka tag barko no. Oh. Nagsunuray ang daghan nga mga pribadong sakyanan padong dito sa pantalan. O niya, ang mga rakal po, durong katawas mga driver. Oy, adsaw ba sa bang lubag, ha? Adios! Adios! Nagsugod na! Para ba ni isiaw, ining mga badlungon nga mga driver, mga igala sa ito mga public transport, kining pagdagan sa mga pasahero, mao yun nila, isalida. Pagbunalan ng mga dili taga-ato, sus mga timing mo taga-ato, porbida, kamoy mabunalan. Adaw taon, oy, bad na, oy. Ako mga igala, nagtuor, mga dugong gaba. Tuor, mga dugong gaba. Oh. Kanang tanan na to, mga igala, himuon, ining kalibutan na. Sa adlaw. Oh. Doon na ibaws. Yung pag naugdaog sa imong isikataw. Oh. Doon na ibaws. Na. Tuo na lang muna ho. Doon na ibaws. Ang inyong mga kaadyo nga gimang buhat, doon na po na ibaws. Samot ng mga dinautang buhat, doon na ibaws. Ha? Baos ganang binugha. Baos ganang binugha. Porbida, ang gaba pa ka, ha? Pero ang nagkakuha ni gaba kay ang gaba ko no, dili magsaba. Doon na lagi na ibaw. Kuman ira. Kuhan mo ko na, wala tawag natural law. In English to, ha? In English to. Oh. Dala. Oh, oda, kumusta mo dia? Ada mo no Sabado, tinglaba man ron. Nang laba mo. Ako sa man ni premote, tabla pa may naputlan ta ni ini. Tabla may naputlan. Nagtinonong mo tagbayad mga igala aron nga continuous ang serbisyos tubig. Naursa ba rin nga saktos bayad wa may serbisyo? Human mga igalas bagyo, itong bagyong Tino, human tong bagyong Tino, naputo sa pagsaway ang daghang magkritiko ba, ang Likopor. Bisan tuod og kanabang kita nimo sila diha nga nagtrabaho, no, sayo mo gawas ilang bay, dugay mauli. Pero doon ay mga pagsaway, daghang mga boss-boss, no? Daghang mga boss-boss, batok sa mga makaluoy daw, lain mas liko. Oh, gikuhan yung taon, giputos mga ilas komentaryo. Oh. Bipakita ko ng gamay nga post nga kanang muulbo ko sa bagay ni promoter. Oh. O saman, naanad na tayo ni promoter nga sa ganahan na sila magpagas. Ha? Naanad na lamang ka. Di mo na mao. Bisag asa na to mga igala lilion, di na mao ug mao na, di na mao.
Nga naman, sakto malagitas budget. Maabit ang gibayra na untay, pero hindi mabutlan. Pag ando pa, tabla rin na putlan dyan. Sa babuya, wag bae. Kini manggod, basic manggod nga necessity. Ha? Basic din nga necessity, ang tubig. Tubig, basic na nga necessity sa tao. Noon sa mga, ang water provider, hino sa ato, wa, may iro. Gibarugan ng masulamas, prime water, ang ilang pagka crime water. Ilan mo ano? Pastilan po. Usaon taman eh. Oh, kining mga hugasan nga nagtibunog. Oh, kining mga kasilyas, mutabang sila hingos ini. Adios. Mador ba og dunay inconvenience free? Doon na ba deduction mga kayas ng bayro nun? Wara ba ang minimum? Why loy minimum fix ka minimum. Oh, doon ay minimum nga atong bayranan sa tubig. Nagamit ka niya wa. Oh. Unsa ang serbisyo? Why fix ka serbisyo? Pastilan. Paita mo ka, Joy. Unsa ra magpapalta ta sa itong bayranan? Mapalta ta? No mercy! Why loy! Putol na son! Ha? Di natin noon? Dili natin noon na makak na bugo? Aray! Pagka... Sabado mo na rin, saka to dugo eh. Nandiakino manggunoy. Asa lagi taon, ti? Saka to high blood din na. Di ba ka mo saka yung high blood? Pila na nagkaadlaw mga igala nga, way agas-agas? Unay, hugasan sa mo. Sila manghugas ini. Sila, mga dalamas na Ramon na Barusa kay na may tabay. May tabay, Ramon. Agita. Uy, kub-kub to tabay ka panahon ano? Tunggara makating, anak ka sa devil. Dahili, ang kabungtan ba kay dili na ba kasod mukihol? Wah, kasod may gilay. Way tao, way tao. Mas maato pa'y unas kay mukanaas pa. Aray! Mas maato pa'y unas kay mukanaas pa. Oh, pero pa'y baonon, hinoon nga dahil mga holiday. Pa'y baonon nating bayad na. Nada yun. Dagon pinagagawas ka. Oy, holiday na baro na. Mudawat ibayad through Gcash. Tunggara makating, anak ka sa devil. Porbida. Inday Ming, masong good morning nila Inday Ming. Hoy, alas 10:24 naman day. Imbis kay relax at taro kay Sabado. Saka tong dugo ini da. Saka tong dugo dala. Nawara ba kasi init ang adlaw karon panahon na di sa to. Oh, igo-igo rang lugdong lang gamay. Oh. Bugnaw-bugnaw to panahon, ato lamang dili sapoton si Busruro Bair. Ambot katunong baka ni gabi eh. Wa na mo kasuroy. Wa na kasuroy itong amigo sa salusanan niya. Lingaw-lingaw dahil kagool. Kana bang mga paningkamot versus paninguha? So, ko naman. Paningkamot versus paninguha? Dahil Buluro Mayor, good morning Manila boy. Ang imong giingon nga next year na makuha ang mais January 3 naman ron.
Wa pa makakatagan yun pila ka lugas ng bugas mais. Pila ka buok, pila ka lugas ng 5 kilo nga bugas mais. Doon ako nakatulong ni gabi eh. Nakatulong. Asa kanong. Igon. Basin ang gusto sa prime water Metro Hilongos, magsige ta og pundo og tubig. Kay wa sila tubig nga mahigop. Uy, di ba na to sa? Ha? Di ba na to sa? Ang atong bugtong sa ano, yung subscriber sa nila. Oo, nandito. Ila man ko na obligasyon ang papangitag tubig. Papangita pag tinubdan sa tubig. Ila ka na obligasyon na lapid na sa kontrata. Ila na obligasyon. Ang bugtong sa na to, kay subscribe ta nila. Maura ka to na. Maura ka to nito bugtong sa. Oh. Nga nagsigit ang budget sa Y Agas. Maura to bugtong sa. Kay og mapaltar mata, minor mas bus nonon, og mapaltar matag budget, no mercy. No mercy. Why loy putol na yon. Pastilan. Amot, no, New Year naman lamang pero atong kalbaryo wa pa matapos. Matapos na lamang ang mga kasalugan, Pasko, Pista, New Year, natapos na lamang ang mga kalingawan. Ang atong kalbaryo wa pa matapos. Monya mo dad, nga nanapog ka na si... Nga na ba dahil? Di na tinoon? Ha? Agas na sinso? Be, ina kong agas sinso, kaya ako magkaos. Ay, bobo na sa mga kasilyas. Pastilan. Di man niya nga kini makagala o mga sakit ta ni ining tanan. Mga sakit ta. Awa, itong mga plato, ihugas. Oh. O sa may metabona, dugo ko mga malalap. Oh. Unsa mga sakit na? Sila mo budget mga galas na tambalanan? Doon na may promoter, mudo pa na itong mga galas sa mga resita sa resita doktor? Doon na? Ha, ikon? Doon na yung promoter nga mo abaga sa itong meron sa hospital? O mga sakit na, kini hygiene man eh. Oh, ato na ning basic na panglawas. Health na ni mga galang atong masintro ini problemahan na naon sa naman noon eh. Ato ni pasagdan. Mao lagi na ang mga sakit ha. Doon na may promoter nga mudo pa. Ha? Adios. Paita na to no? I mean, pila na ni kaadlaw itang wegas-agas? Kung sa maning mga naglawat ang tiyan, motong na lamang ni sila. Ha? Mahog naman yung health issue, health concern. Kaya ang paglimpyo na mahirap sa kalibot, tubig itong gamit lagi, tubig. Tubig, taon, oy. Ang naman ka ito tabulag, bonbon, mga hilatong, mga inuduro. Adios. Kung saan na mag-review itong mga plato? Mura, mga ng tagbagol, aron nga ilabay ka human. Pastilano. Ang dalawa na ka doon eh, mamao. Swerte lamang itong mga tao nga doon ay mga bomba. Doon na mga galay, mga limakina nga bomba nga musoy og tubig ika sa yuta. Swerte to sila. Ang mga subscriber in town sa Prime Water, agwanta. O dahil nagtuo ko, nga majority rin ba din si Longos, nakakabit mga galaw tubig, nagsaling og tubig sa Prime Water. Oh. Puta. Sao na mo lamang ni? Nalagi hugasan rin sa amon, tipunog na. Papay labos labahanon. Papay labos kasilyas.
ingaon sa promoter, pagpundo mo nagtubig. Nga ano ba, nag-distribute mo og mga drum? Ha? Asa yung punduhan, ang baldi, cute ka, so. Oh. Kung sa pa, kung sa gusto, magpaabot mi hantod tong ang gabi. O karon sa mo agas, mura mi Gordia Gripo. Wa man mi magbadyan alang promoter para maghasol-hasol sa mong kagalingon. Ha? Wa ta magbadyan, bagay ka nagbinuwan ini promoter para ato hasolon tong kagalingon nyo. Matatagad laon or bagas na gripo. Kung sahod ng tubig, wa! Nagbadyan tayo ng tubig, nagbadyan tayo ng buwan, aron nga inigliso sa tong gripo na ay tubig nga atong magamit. That is precisely the point. Unsa man sugoon ta pag sahod mo ng tubig, sahod sa tawod. Naghatag mo gram. Kining plato na ang gigihatag ni Idoy, abot karon sa baka ni mauli. Dito ko pasalig kadlaw kay wa may agas. Wa may agas. Giokan, uy, plus 10:32 na, pero may nagiokan or ko yung kalaki, ha? Kakatang dogo. Tida. Kaya sa pagkakot ko yung mga small business, eh, basig na lang po'y pagi, ihatod ron. Ano na lamang, makapanyod to taglarang pagi, di na lautan. Ay, malotson kani mga giling mga small business. Ato magbalik, mga igan, ato isgutan. Ang akong kitambungan niya to adlong Lunis. O, pagka Disyembre 29. May tungod mga igala sa, kini ba, pag hisgot-hisgot ba, may tungod sa tong kasaysayan o kultura. Dodge Mia, oy idol, Dol, why tubig diri? Why ihugas? Ako na ino, di pangita ang tubig. Ano na promoter, pangita, Dol? Parihat ang problema. Sugod na unsag mga ambangol ini karong Lunes awa. Sugod ang ambangol unsa ini karong Lunes nga wa naman tayo mga kalingawan. Oh, mapokus mo to mga ato mga unahuna sa mga problema. Oh. Karon kay daghan pa matay na mga sobra-sobra dihang mga paksiw. Kanang mga gibang init ng mga humba. Okay pa, di pa kanula badok o. Sunod si Mana ini pohon, berbeda magsugod ng krimen. Magsugod ng krimen. Oh my good morning ni Ma'am Maribek. Ulan-ulan, good morning ni Muda, Ma'am. Happy New Year, Ma'am. May na po ba batikan, veterano naman ibig batanon pa. Veterano nga point guard sa Barangay Bogao, Boss Milo Falcone. Kini may klarong Happy New Year. Champion doon. Happy na New Year pa. Boss Milo. Oo ka. Nala, sa tababalik mga igala, ito isgutan, kining bag-on itong mga informasyon kan Hipos, labot ni Kapitan Kikoy Florilis. Oh. Doon ay bag-on mga informasyon itong Hipos, labot mga igala, kinabuhi ni Kapitan Francisco Kikoy Florilis. Kana bang Captain Florilis Street, San Antonio? O, kana. Di ay humba, boss. Nag-agas. Di ay humba, nag-agas, boss Manila Boy. Adios! Paano mag-apiki na nene? Kana noon, huwag ko nakitang dautan, ana. Huwag ko nakitang dautan. Apiki na. Kung hindi, kanaadlaw pa na itong tuluman noon, no? Hagbay ra ko na stroke. Pasaya ito, ang mahay ko. Nga ito, gisudlan ko na yung trabaho. Hindi makita problema sa tilingban. Kaya mo hatag itong humba, away na utan. Away na utan. Tawag na utan mo na. Mudawat kitang kasama, ka na pang humba.
Pawayo na, mukaon na kay Nimos nga. Hubag mo yung tiil. Oh, kaon kita kinumo ka na pang humbag. Nalaya to sa malotsan kini mga importante small business kay pangitaon na gining mamapuring manonistor. Pangitaon ng mamapuring manonistor. Pabalik pa tayo mga galaman lamang nini. We will be right back for more. Promise. This is the Pioneer Information Hub in town, 93.5 Marian FM. Soaring high in delivering your daily dose of information, music, and entertainment. This is 93.5 Marian FM. Soaring higher into the airwaves. Broadcasting from the heart of your awesome and amazing town of Hilangas, soaring higher, 93.5 Marian FM. Broadcasting live from the heart of Hilangas, this is 93.5 Marian FM. Ziz Cake ni Winsilin Fortaleza Lura. Mahimong mo-order sa inyong mga paborito nga mga kakanin nga haom sa inyong budget. Cupcake, chocolate moist cake, chiffon, cassava cake, brownies, maha blanca, lumpia, empanada, potokotsinta, biko, palitaw, ug uban pa. Ziz Cake ni Winsilin Fortaleza Lura. Kontak rayon ang Ziz Cake sa numero nga 0915-343-7366. Ziz Cake, ana nagbase sa Barangay Liberty sa lungsod sa Ilongos. Pangita lang si Winsilin Fortaleza Lura. Alang sa inyong mga panginahanglanon sa inyong mga aircon, limpyo o ayo o di bagha magpa-installer kag bag-o? Bisan unsa nga unit, why limit? Why problema? SAI Air Conditioning and Ventilation Services. Ananhimutang sa highway sa lungsod sa Ilongos, tapad sa simbahan sa Mormons. Kontak ka lang ang General Manager nga si Shubert Paran. Pinaagi sa Messenger o di bakha sa numero nga 0916-8586-228. At ang isa pang ilang mga promo sale, labi na karong panahon sa summer, labi na sa mga produkto sa Daikin Allen. SAI Air Conditioning and Ventilation Services. Mimumais Eatery and Catering Services. Nagtanyag sa lamian nga mga sudan sa adlaw nga tanan. Manok Bisaya, linat ang baboy, linat ang baka, tinuwa nga isda, siyae, lechon kawali, ug ang nagkurug-kurug pa gyud nga humba. Ano na pa gyud linat ang kabaw matag adlaw Biyernes? Mimumais Eatery and Catering Services. Ananhimutang sa RV Fulachi Street, doon sa eskina sa Kamano Bidal, ug naasab sila isang nga tindahan sa Barangay Kalanggaman sa lungsod sa Bato. Mudawat sab sila og mga short orders sama sa pansit canton, bami, pansit gisado, lumi ug uban pa. Mimumais Eatery and Catering Services. Alang sa mga order, kontak ka lang ang numero nga 0929-713-8582. Mimumais Eatery and Catering Services. Lamian nga sudan kay anak gunang unsuan. Ang Uybini Store nga nanimutang sa tapat sa Rose Pharmacy nagbaligya sa lakadaiyang klase sa mga native products sama sa banig, duyan, bakat, nigo, banig, lechon tray, mga taginting asista ug uban pa nga maginama sa uway, buli ug rumblon. Samtang naasab sila mga nakadaiyang household wares sama sa kun, batirol, kaldero, kawa, sugang ug daghan pa. Unya naa pa gyud mga kutson sa higdaanan, unlan nga mga Eurotex perting dugaya madunot na lang ang naghigda. Ang higdaanan naa pa ni apa gyud mga party accessories sama sa balon, disposable cups nga dunay mga disenyo ug uban pang mga dayan-dayan sa mga party na kayo sa Uybini Store. Andam pa gyud silang mohimo og customize nga magkinahanglanon ninyo nga mga giveaways sa birthday, bunyag ug kasal. Asa ka man ang kungana og ni apa gyud school supplies, photocopy ug rush ID. Naa unsa pa gyud imong gipangita ato ana sa Uybini Store na atapad sa Rose Pharmacy sa lungsod sa Ilongos. This is the Information Hub, soaring higher in the airwaves. This is 93.5 Marian FM.
Ang atotak na alas 10:41 na sa kabuntagon. Balik ta sa pamag-uban sa Tulumanon, yung Tulumanon nga hilungo sa tulungsod mga igsoon. Hilungos atong lungsod. Good morning, pag-usab, hilongos! Welcome back sa Tupang Pag-uban sa Tulumanon. Sa gihapon, balik ko nagpaminaw, yung bus kalagat kanginan. Ang inyong amigo nga way paglubat! Ang inyong amigong bungoton, Najib Montira Cubio, makigdoyog pinangga hangtong tagarog untong alas 11 tagna. Nining kamuntagon! Yang gibuhat ang iyang mga paku. Suhay hilungos, ipadayon ang iyong paglupad-lupad. Ato pa paminaw, oy, sa tong tanan nga mga sulit paminaw sa tanan 51 ka mga barangay din sa lungsod Silongos. Padayon Uy, si Kapitan Lisa! Anong kita Kapitan Lisa? Ang taon na! Ako, tamina pa ka Sir Carlos, no? Yes, barangay San Agustin. Boy, mo nirundo ka? Namina pa karon? Yes, barangay San Juan. Ay, barangay Bungaw. Dahan taga Bungaw tanaw na toro. Morning ko dito. Usay, inubanan sa tunggilahan, imapun Ay, gato dito. Niya kuan ba? Kana ba mga hagaw-haw sa dugang sa mukan? ipadayon. Nagya po matagapon. Pero hindi na i-live kay... Alam mo, mabahan ko sa Facebook. Ini kalakiha. Copyright ko no sa background music. Sa imong paglupad, suhay hilungos. Nagya po radyo na uminaw. Asa lang ang tambag eh. Natamaganan, matawanan. Ipadayon ang imong paglupad-lupad. Mga hagaw-haw sa dugang sa mukan. Sa mukan ka doon. Problema mga igalaga, di kasarangan. Nag alas 3 na sa hapon, ito sa alas 4, no? Kita santo nga wapa sa Timirya, makabalik. Eh. Busy pala kita sa Timirya sa mga Dea Products. Hilungos atong lungsod. Hala. Now, natong adlaw mga igalang Lunes, yung tambong ko o kaliokan dili sa munisipyo, labot mga igala sa pagtimaan sa Kapitan Kikoy Day. Kapitan Francisco Kikoy Flordelis Day. Kaya lagi ang nasa ordinansa, December 29 man. Kay, mamanay unang gituuhan nga pizza nga pagkamatay ni Kapitan Kikoy. Apan lately, doon na mga igalay mga record gagikan sa US Army Archive nga nagpakita nga dili Disyembre 29. So, amindahonon ganini mga igalang kuan, kinini ang ordinansa nga nagtimaan sa adlos kamatayon ni Kapitan Kikoy ngari sa September 18. Mao may record mga igala on September 18 American troops killed killed the leader of insurrection. Gitawag katong mga insurrectus. Mga insurrectus. Sila sa Kapitan Kikoy. Record man to, may official record man to US Army. Unta, mulalis ka nga, sila may nakapatay Kapitan Kikoy. Oh. Sumatod mga igala sa atong kuha lang, nagpasar ko rin sa si Konsihal Boyong. Apan, awahin naman ko na nagawas ba ang kinini ang bagong impormasyon gikan sa US Army Archive nga September 18. So, amin dahon nun kining maong ordinansa nga ato ibalin sa September 18 instead of December 29 ang pagtimaan sa Kapitan Kikoy Flordelis Day. Now, kini mga igala, doon na ba kayo libro? Doon na yung libro nga gisuwat. Kini, may tungkol din sa mga bayani, ha? O, sa, tanan ba, Dr. Rizal, o, sila si Kuan, tanan. Doon na yung usa ka chapter nito nga may tungkol ng Kapitan Kikoy. Nagpasabot mga igala nga, dili siya bukot-bukot nga, rebelde. In fact, ang iyang stature, ato lang sa kitawag kapitan. Kanya naman. May istorya man doon ni Ron. Bata ba sa akong nakotlohan ang informasyon hikan ni Sir Emilio John Ong? Kato, detalyado yun nga pagsaysay ba sa gikan sa pagsugod pang Kapitan Kikoy.
gitawag sa kapitan tungod kay ang tawag sa mga mayor niadto kapitan man. Oh. Unya siya may mga galay kanabang mayor di sa lungsod sa Ilongos at that time sa pag-abot mga galas mga Amerikano. Oh. Siya may gitawag og kapitan sa mga presidensya. Prinsipalya day, prinsipalya. Oh, prinsipalya. Now, nindo tong insight ni Sir Emilio John Ong kay kanang wa gyud sa ingon nga dili gyud ingon bagan ni-apply siya sa pagkakatipunero. Tungod kay there was a government naman. Doon na may gobyerno mga galang Pilipinas at the time. Sa pagtuo nga paglayas mga galas mga katsila dinis Pilipinas. Sa pagtuo nga nakabaton tag kagawasan. Mao ta na nagsaulog tag Independence Day. Pero di man ko tumatawag mga ilang Independence Day. It was the day mga gala that the Philippines was sold to the Americans. Gibaligya sa katsila ang Pilipinas nga ilang usa sa ilang mga kolonya, kuyog sa Cuba, kuyog sa kini ang mga nasod sa South America. Ang Pilipinas usa silang kolonya ilang gibaligya ngadto sa Amerika. Ngano man nakamatikod ba sila nga padung na pagkatiurok mga gala ang imperyo sa Espanya? Oh. So aron nga dili makauwaw kayo sa ilang bahin nga ang mga puti na pildi sa mga insurrectos nga ang mga hinigiban, mga guna, sondang, pinakrabok, riplira, aron nga dili kayo makauwaw sa ilang bahin kay garboso mo ni mga puti. Di sila makatugot nga mapildi sila sa mga Pilipino, mga Indio. So pag abot sa Amerika nga nagkasungi sila, nakigsabot sila dito pinaagi sa Treaty of Paris. Naama na. No? Pinaagi sa Treaty of Paris. Gibayran sa Amerika og $20 million ang Espanya aron nga maiya ang Pilipinas. Nana sa Treaty of Paris. So on June 12, naggubat-gubat kunuhay sila dito mga igalas Intramuros. Onya accounts will show nga atol sa maong gubat-gubat kunuhay ang mga Amerikano ra mga higala ang niasdang sud sa Intramuros. Buto-buto kunuhay pero way na nga matay. Way mga Pilipino pod nga ilang gipaapil sa pagsud dito sa Intramuros. So way nakakita. Pero ang mga amo na mga nasa account no nga way mga Pilipino nga nakasud sa Intramuros. Paglayas na sila, iskierda na sila. Nagsugol nag-abot ang daghang puwersa sa mga Amerikano. O dito, nibanos na sila mga gala sa pag gunit sa rindas mga kabanan. Ang nakakuan ini, kay matag lungsod, muabot ang usa barko sa mga sundao sa mga Amerikano. Una, niabot sila dito mga gala sa Ormoc. O niya, ang mga mayor, automatic man lagi na. No? Nga, doon lang tayo gobyerno. Doon na tayo, si Aguinaldo may nideklarar nga presidente. O niya, tamang lusod doon na yung mga mayor. Pag-abot sa mga Amerikano, moingon ko na mga Amerikano sa imbes nga mo kurtosikol bas mga mayor, moabot sila sa Pilipinas mayor, moingon sila, ni ako'y gipadas Amerika nga mo duma dinhi. Itogyan din ako ang imong tanang mga kuan, kay ako na mo duma ni ining lungsura. Dinis Inzo. Now, tanan nga mga mayoris, no, gikan mga Ormoc, bye-bye. O sa uban pang mga lungsod, pag abot sa mga Amerikano, automatic sila ni Hurar. Ni Hurar. Sige, mamang kayo to, so na, kamo na'y bahala din eh. Pero, dinis ato, pag abot nila mga gala sa opisina ni Kapitan Kikoy Florilis, pag ingon sa mga Amerikano, Koy, simbat na lang Koy, kaya ako na dumaan ni Koy. Ingos Kapitan Kikoy, ikaw sibat? Amo man eh. Lagunsa maka din eh. Og dito, ni-report ang mga Amerikano nga di amay subirbyo na rin heavy lane.
Ha? Ningon ang Amerikano, hindi ba na? Kwanto? Lieutenant. Oh. Lieutenant ang ni abot din sa ato nga nagkortisikol ko ng Kapitan Gikoy nga panaugod sa pwesto kay ang mga Amerikano na mubanos sa pagduma sa Hilongos. Apa niya sa Kapitan Gikoy, panguli mo si Injoy? Asa ko sa kapikiya? Hilongos ni, amo ni, kami mo dumana mo. Dito, nagsugod ang krimen. Oh. Ni-report mga gala ang Amerikanong sundao ngadto sa Commodore George Dewey man dito may nagkuha ni moy dito sa kauluhan. Sila man ang barkadahang Arthur MacArthur o ang amahan mga gala ni Douglas MacArthur. Oh, sila may haw di Pilipinas. Si Arthur MacArthur o si Commodore George Dewey. General man to si MacArthur. Oh. Pagkuha na mao to nga doon na gani gubat nga ni Tibo March 3 mo na kita Battle of Hilongos. The Battle of Hilongos nga gipugos gud sa mga Amerikano sa pag take over mga gala ang gobyerno sa lungsod. Oh, na-record sa kini ang US Army Archive nga nagdetigayon yun ang kini ang gubat Battle of Hilongos March 3. Oh, nga niresulta sa pag kagi nila Kapitan Gikoy balik dito may ilang kampo sa Pulta. Now, naghabat ko na katunan, no? Nganong naabot man sila itong ulong Santa Rita? Nganong dili mas makinhas? Nganong di mas tagnati? Kay di ay, kininindot ni nga ako, ang nakatunan. Kanyan to, marunong ko sa Kapitan Gikoy. Doon na sa may kanang instinct ba? No, doon na sa instinct nga, kanang military instinct ba? Aron nga dili siya masundan kay magkabayo ra sa wa pa may motor niya to. Magkabayo to sila. So og asa kaagi dunay tunom sa kabayo. Makita, no? Makita nga asa ka maduong. O sa may gibuhat ni Kapitan Gikoy aron nga dili siya masundan. Asa yung mga grupo nga wabay traces ba? Wabay trace mga galag diin maagis, hay, may agis kiko dyan eh. O sa iyang gimo, ang iyang kabayo, sakay sa kabayo, iyang subayon ang salog. Salog. Subay sa salog. Naday tunom sa kabayo, mabili na ng tubig, waman. Kamao yun, no? Kamao yun. Wa may tono bangay gala sa kabayo may bili na ng tubig kaya nagsige dagan ng tubig. Oh. So sa tubig siya masubay. Salog. Hangtod gani amot sila mga gala anang duha ka mga dagkong bato. Dias barangay sa Tarita karon nga murag mo pultahan mo nang gitawag pulta. Oh. Nang gitawag pulta. Unya ang lugar mo dito strategic kayo sa pag-ambush. O mapugos kay so dito, pormida. Di ka kauling buhi. Di ka kauling buhi. Nga naman, gawas nga bantang kadaan sa mga nagatang nimo dito, bantang kayo ba? Oh, makita gyud di mo ang mga nagpadung. Pabor kayo inig ambus. So why nagpagara-gara og suod gani sulong sa ilang kampo? Ang ilang mga higalang gihimong estratiya sa mga Amerikano, kini ra tong paghaylo mga higala sa mga taong dali raning lahon. Una, posisyon sa gobyerno. Ay haylo. Mao man nilang style. Bisan gani sa panahon sa World War II, mao nilang magpropaganda ba? Propaganda style. Nga wa mi mo anhi alang sa gubot, ni ami alang sa kalinaw. O man ni. Bisan gani sa gubat sa Iraq, mao man mga igala ilang gihimo. In fact, kita doon sa pagkakpak dito, panahon sa gubat sa Iraq, na sa usa Afghanistan. Nga wa mi mo anhi para sa gubot, yan himi para sa kalinaw. Pero nakigubat sila para sa kalinaw. Bata palagi Francis M. You cannot talk peace and have a gun. Pero mo lagi so kuha ko paminahon ba? They come in peace but they wage war in the name of peace. Smuko din mo na. They wage war in the name of peace. Oh?
niya og ang ilang strategy aron nga magkurugyos kahadlok ang mga Pilipinhon. Mo na ilang kanabang scorch to the ground ba? Oh. Matag doon ay paghitabo nga di sila makauyon. Kaya gusto sila mubaos. Kaya mapiki sila, mabatyan sila mga sundao. Ilang pangdauban mga higala ang usa ka lugar hangtod nga doon ay usa nga mutugan nga makahatod sa pagkadakop sa taong ilang gipangita. Oh. Pero naibag-o nga impormasyon. Ang bahay ni Kapitan Kikoy diha man sa kanang Bilyeho Building. Kanang Bilyeho Building ba? Oh. Mo na bahay ni Kapitan Kikoy. O ang atbang ana kining atbang ana kanang butika din niya karon. Oh. Budiga na slanot. Oh. Kay ang pamilya ni Kapitan Kikoy well off man yun, no? Mga negosyante man to, si Juan Onson. Sa pag-adto sa mga Amerikano sa bahay ni Kapitan Kikoy nga giingon nila nga kuan nakig transaksyon ang mga Amerikano nga pahawaon ng Kapitan Kikoy kay sila may muduha sa Hilongos. Nakabantay si Kapitan Kikoy nga mo magdakop ni Padong. Haysuki man sa. Pagsuki ni Kapitan Kikoy nga pasaylo ako Americans pero wa ko'y plano mo hatag ninyo gahom. Pag-igham sa mga Amerikano, nakapaminaw, matikos, Kapitan Kikoy, Padong manipusas. Adios. Padong pusas man yung kalakihan. Lain magtuno sa igham. Di, Kapitan Kikoy, excuse me guys. Excuse me guys. Ato sa silang kusina. Ato sa kusina nila. At nga mga Amerikano, wala namang balik Kiko. Ay, manitikodan eh. O dito, nahanaw daw buwas Kapitan Kikoy. O nawa nila buwagi ang iyang panimay. Unsay gihimo ni Kapitan Kikoy. Mura mag-hosted sa mga Amerikano ba? Inabayo sa pamilya. Isang ipalighot ang isang mga pamilya. Isang mga anak. Gagmay pa. 10 anyos pa kung kami ng mga bata. Kabataan. Isang ipa hinahinay og sibat isang mga asawa, isang mga anak gikan sa ilang bahay. O sa isang gihimo aron nga manglaya sa mga Amerikano sa bahay. Si Jamis mo ni daom sa kulingong bahay. Isang gisunog ilang kulingong bahay. Aron nga manghawa mga igalang mga Amerikano. Lain pa din sa gihimo. Ang driving force yun sa ilang pag-ukupar ang ekonomiya sa lungsod. Di man sila mga ilang makahimo og wa sila way kwarta. Ang driving economy factor sa ato is ang lanot. Nga nun ay daghan silang Kapitan Kikoy. Ilang budiga lanot. Ang sa isang gihimo. Aron nga, wa kasi mahimo ang mga Amerikano, hashtag ilang kagalingong budiga, isang gisunog. Hingsamot o kasuko ang mga Amerikano. Report na po sila kumunod sila. Hinggara naman niya mo insuliktos na rin. Huwag naman sila may. Huwag naman makaon na rin taon. In fact, there was a point mga igala nga, ilan ang kuan ba? Ilan ang apiki pag-adyo ni Kapitan Kikoy ang mga Amerikano. Nga nalupig. Paano kung magalupig ang mga Amerikano? Kapila na po lang buok. Gataki sa mga rebelde. Nilang Kapitan Kikoy. Unsa ilang gihimo? Ilang gisunog mga higala ang kampanaryo? Ang kampanaryo? Kanang katong kampanaryo ba? Nagdilaab na, mura na mga higalang torch. Signal di ito. Signal na ito sa ilang mga barko sa Navy. Kaya natural, wa pa may radyo ni Anto. Wa pa may radyo. Wa pa may komunikasyon, wa pa cellphone, wa pa internet, wa pa. Ang ilang signal nga, nangado kagtabang ang mga Amerikano sa ilang makauban sa mga Navy. Pag kita nila nga nagkadto-kadto akuan, makita man na sa dagat. Mao ilang signal nga mopaduol ang mga barko ron nga maluwas ang ilang mga sakop nga pila na lamang kabuok ang nahibilin kay giatake na sa mga rebelde nilang Kapitan Kikoy. Alas 11 naman kuno, gibugaw naman ko. Ato alam maling
Paresunod sa manubol. Sa manubol ka daghan pa ta mga galak-angay nga isgutan may tungkol ining mga bagong impormasyon sa kinabuhi mga ni Kapitan Francisco Kikoy Flordelis. Diabog naman ko. Mas 11 na ko noon. Ala! Wate ko panahon. Ang to sa sunod si Mana lapod pohon. Sangan sa kitibok ang puwersa sa 93.5 Marion FM. Sangan sa to pinanggaon mangyunan na og pangabaga sa man sa lungsod sa Ilongos. Vice Mayor Albert Bintong Villahermosa. Sangan sa tong buutan nga man sa lungsod sa Ilongos. Mayor Manuel Linlin Villahermosa. Kini niyo po sa lagat kanginan. Ang inyong amigo nga way paglobat. Ang inyong amigo nga bungoto Najib Montira Cobio manamilit og mayon. Ang katarong ug ang kangayan magpabiling idlas kana kun dili pangitaon sa katawhan. Forest are now dancing as the wind slowly grazing bodies of water are Adto na Minoy. Nagasalamat sa pagtubay. Adto na sila. Paano good morning Hilongos. Soar high. Hilongos, atong lungsod. like birds freely flying to your example support and encouragement.